nakita, no? Mas natoy ako nakita ba nga, it's better to confess than to regret. Sakto man sad. Ato na rin sugdan, no? Ning sugilan sa tuwang reader. Nira kay murag pangitaunan pa man to asam to kita. Alright. Ang title diyan Lord, unta dili mahitabo sa mua. Ang mahitabo sa mua ni Jazz. Alright. Atong sugan. Sigilanan. Wala ka nang sakuan ba? Sitaw gani. Kanang sa Bisaya bitaw sa AM ba na? Sa atong sender, wala man siya butang sa iyahang ano, kanang alias ba? Ato lang ning nganlan og dahidin gay. Joke lang. Mo din no? Reader lyric mo ni ako i-confess ni mo. But first, I am not really good at telling a story, and this would be a bit long. Char. Taas gede. Taas makpak mo. Taasan gede mo ha. Nako. Alright, it was January 2018, anina time. Broken-hearted pa kaayo ko tungod sa nahitabo sa akong relationship way back 2016. Yes, 2 years. 2 years na ato pero wala pa nako nalimtan si Jazz. Unsa ni Jazz? Yuta Jazz? Jazz nga pa. Joke nga ka na. Girls ha. Alright, ningon siya until I met Reese. Kauban mi sa usa ka organization sa school. Kami ang pirmi pulutan sa muang mga kauban sa organization. I don't know why, pero kay kuno nakagusto si Reese nako. Dut pa sila yung nakagusto ano? Nakabukad sad ba? Bukad sa nako. Ato parayunan. Kay broken hearted lagi ko. Busy kayo kog share og mga post na mga hugot-hugot. Sa kada post, ginamention nila si Reese. And gisungog-sungog mi. At first, wala rato sa ako Until one night, i-add ko ni Reese. I-accept na ako kay lagi. Wala ra sa ako And kauban rami sa organization. Pero dili na ko madinay na sa iyahang mga ginapakita sa ako kaya magtapok mi sa organization, gakahinay-hinay ko og kagusto sa iyaha. Charot. Charot. Hangtod sa nagsigi na mi og chat-chat and text-text ni Reese.
Wala na nako nabantayan, nalimtan na nako ginahinay si Jazz. Rotcha. One day, nag-confess si Riz sa iyahang feelings. Pero, nagduha-duha ko kay lagi. Siya ang klase sa lalaki na bugoy. Sa mani. Siya ang klase na bugoy. Sa mani siya, iba ni bahay. Narisumpay, sigig cutting, sigig absent. Pero nag-promise siya na magbago siya o magtarong na, and I gave him a chance. Because I wanted to try and risk again. Unyara-unyaran rin napita, maragalibog po ko. Sa manisindir ni pa, ilaki. Galibog. Pero atang padayon na like murag okay na natas diri sa may tumoy. Mo lagi to because I wanted to try again and risk again. Charot. Charot kayo, charot. English kanus bilid gamay ba. Atang padayonan mga girls. Mahadlo ko na masakitan utro tungod sa nitabo sa mua ni Jazz. But Riz did everything he could para mapakita na tinuod and good sa iyahang intentions. After 2 months, gisugot na ako si Riz. Atempa-tempa, marag kasabot ako gamay. Babae ko ro senderan ni di. Ay, marag naglibog lang dyan ko ba? Babae ko di. Babae din senderan ni. Mailhan man may hinapos. So atong padayunon para may bawaan ang pahinapos. Sa padayon ta mga ludi, mga girls. Tungod kay nakita nako nga tinuod iyahang giingon na magbag-o siya. Oo, nagtarong na siya sa iyahang pag-eskwela. Charot. Wala nag-fail si Riz sa pagpahappy and pagpa-feel sa kuha kung unsa ko ka-importante. Hatod sundo ko niya sa school and kuyog mi magbuhat og school works. Ato na time, nakaingon ko na Lord, unta dili mahitabo sa amua ang nahitabo sa amua ni Jazz. Sa motong title, no? Mulitong title mga ludi. Sa padayon ta, while nagkadugay ni Riz, nagsigi kog pasalamat sa Ginoo kay lagi okay kaayo among relationship. I love Riz even more. Atong time na nahibalaan ako that my mom had an affair and cheated on my dad, wala ko'y maistoryahan. Kay nahadlo ko na i-judge ko sa akong mga friends. Dili sad na ko maingon sa ko ang papa kay mahadlo ko. Maunsa siya kay naa siya'y sakit sa kasing-kasing. Sorry, broken hearted. And then joke na lang lodi ang mga girls. Nadungagan pa jud akong kasakit sa panahon na namatay ako ang lola. Mas nahugno og ayo akong kalibutan. But Riz was there and he helped me na malampasan ako and mugaan ang burden
na akong gidala-dala. Charot. Ngayon po, nindot, naglibog ko gamay ganihaw. Kung ko get over, pero pass na tayo, padayon tayo. So, padayon tayo mga girls. Hantod sa nakatrabaho ko og series. Wala pa nahuman sa iyahang pag-eskwela. Pero bisan og busy kayo ko sa trabaho, ginapangitaan Japo na ko og pamaagi na matabangan series sa iyahang paperwork sa school. Pero nagkadugay, nabantayan nako na sa akuan na niya ginasalig tanan niya ang mga paperworks. Nibalik siya cutting classes tungod sa Dota. O Dota player ni, Dota player na. Parami Dota player ang sad ko. Ganahan ko. Pilay lami, duwa lami Dota. Tayon girls. And niabot na sa point na ginakuyugan ako siya sa school. Every end sa semester, para lang tabangan siya na mapasar. Pero gipalampas rato nako kay lagi. Gusto ko mutabang para masaksid siya sa klase nga, masaksid siya sa eskwela na rin. Di abi ko masaksid siya sa Dota ba, may mo siyang Dota pro player. Eskwela ni pag eskwela ni guys, padayon ta mga girls, guys, dudes. My world fell apart. Nusblit ng tagamay ano. Nindot na sa paminaw ni mga English. Tama sa tagamay guro mga English. Makanusblit lang ba? Lisod talitok gamay. My world fell apart for the second time when I discovered that Reese cheated on me. Ouch. Ang panday, sakit po na. Mga day, kaya nagbinuan day kapon day. Ay, pare kaya po natino rin tawhana day. Pagpaluto player lang day. He had another girl. I broke up with Reese. Nag-focus ko sa trabaho. Nagpaka-busy. Ug nagsigi kog overtime. Pero kulit kayo si Reese. Kiragawas na ko sa trabahoan. Naa siya sa gawas gatang. Sige siya tawag and sige text. He was full of regret. I loved Reese that much that I gave him another chance. Chance mga girls. Chance na chance. Maghangos-hangos maputa ni mga English. Bisaya ang natanda. Joke tayo. Okay, rago na. So my friends call me tanga. Tanga ka girl. Ay, pag tanga-tanga girl. Year 2020 na tayo. Tanga-tanga. Joke na. So natang pa yun nun. Pero gibaliwala na ko sila kay lagi. I always believe na si Reese ang lalaki na pirme na sa ako ang true ups and downs. Ngita sa kulturan mga girls na kayo sunggo-sunggo na ko niya mga English lang sa mga English lang joke Bisaya na lang kita na rin nun sa English po tag-translate na rin joke lang hapit ta mahuman nalagtas nga tungas bye-bye itong padayon mga girls until one day nabantayan ako na sige ko katulgon pirmi ko walay gana magtrabaho.
Walay gana mo bangon sa kaadlaw o pirmi na ay mood swings. Ang ana dyan ang ana jud mo dyan ay resulta kay nagsigi naman guro siya gaduda naman ka na ano di mo ginano bisag dili raman siguro ang bai pod nga may ani itam siguro laki na sa ta mood swing guro away mood swing sakto ba Luid asa to lang kung siyempre magsilos mga inana kani gasilos naman ni siya na mood swing pero may nagidugo joke na joke pa kuan lang pawa ba kanang sitaw gani icebreaker ba di kay pulay joke na mga girls ato ba yun nun my workmates told me na basin daw og burus ko oy bitaw no basin sa day wata ka ba basin pero mas may man tong ikuan ipa test ba may test para ibawaan gyud ba burus ba di so padayon ta uy padayon ta pero gikatawan rin ako sila kay pagtuon ako nagalain lang jud akong ginhawa gilain yung ginhawa ba kay ang say tawagan ni kuwang sa man ni kuwang sa kaon ko kuwang sa ganas kaon wala lang gini nalagi mood swing tagaan kag kuan tagaan kag chocolate birthday then joke na atong padayonan mga girls shout out sa day ko sa atong viewers karon shout out ni Mark Gerson at ni Suryan sana siya sa Surya atong padayonan mga girls mga ludes pinagahi ba sa atong mo pero niabot og pila ka semana maorod po na ko ang gabation so I tried to take a pregnancy test and it turned out na burus juday ko ay burus juday oy abi man lang nako binuang burus juday oni lisod kay burus man ipaglaban mo ang paglaban mo ang kabataan di burus juday so atong padayon man pinanakas tunga I was so happy and so thankful for the blessing. Wala pa na ko giignan si Riz kay gusto ko makasiguro na burus jud ko. So, nagpa-check up ko and yes, confirm ko no nga confirm daddy na daddy na si Riz maray na confirm na burus siya congratulations congrats ko na to kay sa blessing binang kuan kanang kanang bata blessing bina siya di na kuan sa tong padayon no kay nata sa tungas baypay happy ta mahuman ang sangos man taning may mga English ba nangita ko tissue may ayun sa ni kaning lagi tissue may kuy tissue diri day gapas ra may na pangdunggan para sa buog atong padayon. So I plan to tell Riz about the baby sa day sa among anniversary. Pero sa day sa among anniversary nag-away mi through phone tungod kay nasuko og kalit sa iya. Siguro tungod sa kuwang pagburos mauna na ako'y mood swings. Sa ako kaulit na ingon ako sa iyahan na buros ko. Ug wala ko ga-expect sa iyahang reaction. So, ako lang ni tag-anon sa reaction. Ha? Wala na ba? Ha? Buros ka? Isa may laki. Isa may man.
Pergi na pedong ba? Di, joke lang, joke lang. Di, ketawa na tayo nagmagat. Alis, kayo talaay ba? May naon ba? So he was so angry. Oh na, mao na gitu. He was so angry to the point na giignan ko niya na dili niya panagutan ang bata o gusto niya na ipa-abort na ko ang bata. Ako na, bad idea gina. Ako ra yung masultihan na yung mga girl. Di, ako masultihan. Di ka na mayo. I-blessing na ng bata. Di sad mayo gignan man dritso nga. Pam, sumanay. Di man nasulhar din ang tawhan na regi. Padritso mag... Sana palaglag man dayo ng bata. Ipa-abort ma. Makagaba man na siya. Na girls ayaw. Hata na yun. Tsaka, marapag tinuod ba? Padayon ta. But I said, no. No. I said, no. Mauna, nakigbulag ko saya. Kaya mas gipili na kung nako, ako ang anak. Correct. Di sakto. Di siya, buwag. Pero panagutan niya ang mga responsibility ba? Di ba? Sakto ba? Sakto. Nasa the point eh. Yung samahan din niya. Maamahan ka. Imo ginang pa ni inyo ganang binuhatan noon sa may ay ko gana banggaan ra ninyo disgrasya na. No, sakto ba? Mo lagi sakto lagi. May nakiglalis. Sa padayon ta, I was with my friends that time. And they were very angry. Sa gibuhat ni Riz. Siyempre, ay masoko gire sa manlay bisag kinsa bisag dili ni mo amiga masoko gire na unsa inana naman lang kasayon. Mo buhat mo mga maayo mga nindot sa inyong gibati sa gabi. Sana gabi makadlawon hago sa kadlawon ug sa gabi ba nya himan kung nay mahitabo. Mura pug tag correct pa tampag kunuhay ba. Bitaw nya mo nay mga mahitabo na mo na data mo. Sama atau padayon tayo nang sa I went to Riz to Riz's place and talked to him to make everything clear. Ginapugos ko niya na ipa-abort kuno na mo ang bata tungod kay dili pa siya ready ug wala pa siya naka-graduate. Di pa siya ready guys. Girls, di ba daw siya nakagraduate? Mariti makagraduate na madi. Siyempre naman nagyapon, maura mga resulta. Bitaw na maura yun ang resulta agad mo. Graduate kag mo di. Maura man, parihar, wa may nausap. Naara magyapon ng bata. Burus lang magyapon na. May tag ka ng maingon kag di pa ko ready. Mubalik tong bata sa imo. Binuan na. Sa padayon ta. Pero naginahi jud ko ug wala na ko nisugot. Bisan sakit nakigbulag ko kang Riz. Pero iya kong gipugnan ug nagdesisyon na panagutan niya ang bata. Oh, panagutan man din niya. Jesus kanit ikaw girls bro ayo na yeah magidi panagutan una sa kanang santang kay di man ka hustle hard today no. giunay ayo na ya sorry yun. Moray dai padayon. Gipahuman lang ni Riz ang semester ug wala na siya nag-enroll balik para makapangita og trabaho. Oh, may sad nga desisyon, no? Ita na siya pagi ba? Palagi na to, nasultira siguro to niya ba na? Laban na kunuhay tatos laki nga part. Ganyan complaints naman eh. Iya pang nangita siya kuhan po ba pagi? Di sad ban ba? Iya sa ngita pagi. Dito na sa tas laki kuhan na ni. Dapig na sa tas bahay. Joke na. Itong padayunan mga girls. Okay, pakaayo mi sa pinakauna hangtod sa gasigi na mi og away.
Kay sige gihapon siya sa iyahang bisyo. O gina-blame na niya sa bata kung nganong galisod siya sa iyahang kinabuhi. Og dili na niya mabuhat iyahang gusto tungod sa mua sa bata. Dito na sa tas bain bain sa talaban. Umanon niya. Tanan niyang panginsulto, giantos nako. Kay dili ko gusto na mudako ang bata na walay kumpleto na pamilya. Medyo related na to ng gamay. Pero bali lang yung station bro. Ay mga ludes ba? Mga girls. Ako lang yung apil na tutisgutan. Paas na to. Kani ato. Hangtod sa wala na siya na kontento sa mga sakit na istorya ug iyahan akong gidapatan bisan pagburus pa. Sa pagburus pa ko, ana na panahon. Hilak na lang nako ang tanan ug sige na lang nako ug ginaistorya ang bata sa kuwang tiyan para mugaan ang ako ang gibati. Asan murag sorry tangang kamay tanga de padayon ta mga girls mga guys niabot na ang adlaw na nanganak nako ug abi nako na ma-okay na ang tanan kay niabot na ang bata. Pinakauna, happy kaayo si Riz pagkakita niya sa among anak. Pila ka bulan ang nilabay. Nagkaanam na pud ug balik ang iyang bisyo. Sama ni marami nagsuga on off. on pagkuan ini kagabi off ini kabuntag. Murang inani ba. So padayon. Inom kauban ang barkada sigarilyo og ako. Sa og ako. Biyaan ra ko niya sa balay na mag-atiman sa bata. Ikalimpod na. Sige ra inom yung Tayo na tabi para mahuman yung istorya. Niabot ang panahon na ako ang di kahadlukan. Iyaha kong gikulata. Nangulata na rin. Nangulata na mga girls. Nangulata na rin. Dama na yung mga pandiya. Okay. Sama man natato ni. Joke. Yes, iya kong gikulata to the point na daghan kog lagom tungod sa iyahang sumbag ug hapit ko mamatay sa iyahang pagtuok sa ako asalista man din tawhana din. Wala ko'y lain mabuhat kay bisan pag musukol ko mas kusgan siya sa ako. Gihulat ra nako namulakaw siya para mo trabaho o gahilaka na nanawag sa ako ang mga amiga para mangayo og tabang pero wa ko ni duol sa ako ang pamilya. Very brave sa dani niya, no? Okay. Nani nagibuhat sa kano, wagid siya ni pan, wagid siya gusto magdautan ko ng laki at sa pamilya niya ba? Yaw, ano po no? Makabilib sa ba na? Kay dili ko gusto magkagubot og tungod kay naadyapon ko'y kasakit sa ako ang mama. Mare. Dayon, gikuyugan ko sa kuang mga amiga sa police station. Og silang tanan, desidido na ipapriso na ko si Riz. Pero, nagpaibabaw ako ang kaluoy kang Riz. Gitext na ko si Riz. Namuhawa na siya sa balay ug magbulag nami. Misugot siya ug miingon siya na wala siya labot kung ipapriso na ko siya.
Nahuman na lang ang adlaw o gahilaka Japon ko. Kay wala nako kasabot sa naitabo sa kuwang kinabuhi. I am mess. Wala ko ga-expect na niuli si Riz sa balay og nangayog pasaylo. Da sa mga init sa ulo, inani dyan ay mahitabo. Pero ang pagpangulatan, di dyan maayo. Kita di yun maayo yung lata nga inansa. Mas labaw pagkaglaki, ang laki sa siya ay manghud sa laki. Patayon ta mga girls, gusto na ko siya balusan. Siya balusan, balusan. Sa iyang gibuhat sa kuha, pero mas gapaibabaw ako ang kaluoy. O ang kagustuhan na matagaan o kumpleto na pamilya akong anak. Kinsa man tayo di ganahan kumpleto pamilya. Siyempre, agay ganahan. Gindot yun na kumpleto pamilya, di ba? Ginhawa tagamay kay hangos-hangos sa English. Ginhawa tagamay ha. Hangos kay English ganiya ay nansa. Di atong si tawagan ni atong padayunon ay kay oreg ha, taas-taas na nida. So gitagaan ako si Riz og isa na sad ka chance. Pero dapat malipay ko kay kumpleto Japon among pamilya. Pero opposite ako ang gaka-feel. Kada makita na ko si Riz, gakalagot ko. O gakasakitan kay dili mawala sa ako ang hunakuna ang iyang gibuhat sa ako. Wa pa siya trauma pero naa pa ni siya kalagot-gut siyempre sakitan good sa ikaw daw sakitan ka no, laisod din ay masakitan ka mas grabe niya ti kuan sitaw gani physical yun. Di ni maya bitaw di maya girls na yun ato ba din no di pa happy tata tanga tas tumoy-tumoy sa bye-bye. Kada makakita ko na anay magsumbag-sumbag, murakog. Kada ko nung makakita siya nga naay magsumbag-sumbag, murakog, gakakuratan, gakatruma. Ano siya matruma ko ng mga girls o makahila ko. Gapanik ko. Siyempre matruma yun niya kay babae sa party may babae dapat bae panggaon na dili pasakitan sa mga physical may game tambag ba murag true ba di ayaw niya pasakitan bae yung girls dapat na sila mahalon char ay sa kuwan mahalon dili kano baratuhon mahalon yun ang niya ganang ipanguyaban di ba ana tagot. Dili man siguro selfish ang tawag sa kuha kung mas gustuhon ako na mawala na lang sa among kinabuhi si Riz, di ba? Mutahan na siya mga girls. Di man siguro nagunaw na lang sag ka nga di sag ka masumbag ka karagawas ng mas balay gusto rin ka nga kay kanang sitaw gani kanang Ray-Ban Ray-Ban si mas okay ra nga kuan mas may magito nga sitaw ganay maka kuan ba maka amgo siya ba kaamgo siya gamay di ay mas may dako ay naggamay dako na to. So padayon ta mga girls happy na tamo human sa tuang story for tonight. So kung mangutana mo kung aha si Riz karon napadyapon mi sa usa ka balay ipon di yapon sila. Ginatry niya og build balik ang among family pero ako na ang gapush sa iya palayo para sa ako
naa na lang mi sa usa ka balay karon para sa bata. Sakit. Sakit ani sa buot ko, mudak pa. Mudak ka ang para. Di mo sana ito mag-blame siya kay si Juan man sa Kuchagot. Sa padayon ta. Wala na ko kabalo kung unsa ang dapat pilion. Nasa sa English dari mga girls ha. English na ito dari. Sunggo na sa hindi ta palagi. Ingon siya. Would I choose to walk away and be happy? Or would I choose to stay and be miserable? Charot. Sikma ko pa ni. Sikma ko ka nang sa tao gani. Sikma ko. Sikmag sipo. Alright, reader lyric. I wrote this confession because gusto na ko na mapagawas tanan frustrations and pain na ako ang gaka-feel karon. I know some may say na tanga kaayo ko. Pero what can I do? I don't have enough courage to walk away. I will accept all your negative opinions and I will also accept suggestions. Char. Lapakan kasi ang siya. Lap. So, madawat siya. Oh my, paano nindate yan? Oh, I don't have enough courage to walk away. Yan nga siya. I will accept all your negative opinions and I will also accept suggestions. Yan, ikaw man na nito ang kuhan karon na suggest lang mo. Ang sa inyong makuhan ba? Ang sa inyong masulti? Ang sa inyong sitaw gani matambag. P.S. Dear IFM. Uy. Si Mang. Hindi, joke ra. Hindi maudi. Yun siya guys, mga girls. P.S. Dear girls, I just hope you will fight for what you would make happy. For what is right. And fight for what you deserve. Don't be a coward and fool like me. You deserve all the happiness and love. Cinder, hidin lang kay. Takabaw sa Cinder ani. So taga na itong masibang pakpak no mo dito itong Cinder for tonight. Mga guys, girls, nindot ba yung story or dili? Mudawat siya sa tuang accept siya sa itong mga negative opinions accept siya suggestions kung sa inyo masuggest. Pero before that, taga na itong masibang pakpak eh. Langos ko sa English yan nga. Mabiha mo dag English yan niya. Yung una, galisod ko kay... Galisod. Saba? Naglibog ko kay... Laki ba ni Cinder o ba? Kita mga girls, by the way, before mahuman ang atong programa karong gabi una. Charot. Naday ko yung mga sponsors. Nanay sponsors. Kita mo na nga itong mga sana naasa tuang live diha. Naroon na diha. Nakita na ninyo diha. Sigaan lang yung mata kung di nyo makita. May flashlight. Mas mayo. Joke. So palakpakan na to. Karong gabi na nga to ang mayong pagsunggo o pagbasa. Nasangos taon ko yung sana ni. Ay ko nyo sindi ako nga English yan. Bisaya ang ng bisdak kay ba? Bisdak itagdag doy. Mas mayo ng bisdak gito. Naay ka ng sitaw ka na. Nangigikuan nila ba? Sitaw ka na kaning sitaw ka ni kaning pinaka bisdak yun nga sa bisdak ba? Murag sitaw ka na kabuton ko ang bituon, ihatag ko nimo ang moon.
Murag, murag ingunahan na ba? Ay, natay ni Pan. Shout out ko pare. Si Beshi, mani Beshi. Shout out ni mo, Denver Gomez, Igsoon Richard Gomez. Tagalan mo si Bang Pagkat. Mga girls, mga guys. Kaya pagin natin mo si Bang Pagkat. Mga tuwang mga viewers for tonight. Alright.